First day of school ron. Kulbaan man ko eh. Wala ba ko'y kaila din da? Matignaw! Matignaw! Oh. Matignaw! Oh! Matignaw! Matignaw! Batse! Nga naman mo oy! Sige mo mong panungog, wa man ta mo giunsa! Anit! Anit! Nilang ang matignaw! Iyak na yun! Iyak na yun! Uy! Naunsa man mo! Iyak na yun! Ngano ko daw inyo man ni siyang gisungog? Inyo man ni kitabangan? Laban-laban sa ay! Bisag ko'y gapot! Hoy kamo no? Mga hilabtanan gid kay mo eh! Muna sa mga gwapa da! Hoy! Di gwapa na ba mo to kasi inyong makeup nga perting bagaa ha? Ay! Siyang! Dili ka di mo muhunong? Isumbong kita mo sa teacher nga nagdana sa makeup din sa school. Aron na confiscate ang inyong mga makeups. Gas! Dili mo! Masagano sila! Mga pati silang naw! Awa! Matignaw! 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 Da! Biya lagi mo. Okay ra ka? Thank you ang imo kong gilabanan ato nila. Okay ra, uy. Ingon anak magina sila basta naibagong transfer din sa school. Ilagi ng bulihon dayon. Ako na si Faith. Ikaw? Honey. Mao ba? Unsa di ka nga section? First section ko. Angita palagi ko sa akong classroom. Oh, classmates data. Dugan na nagsud na. Friends na ta, ha? Sige. Kumusta man imong unang adlaw sa klase na, honey? Tagan kay maldita, ma, uy. Tagan ka ayog bully. Uy, gibuli ka? Oo, ma. Unsa? Doon ko na ugma, ha? Ayaw na lang, ma, uy. Samot gud nga ibuli ko anak nila kung maadto ka. Habi pa lang napalaban ko nimo. Sungugon ni sad ko anak. Okay raman sad ma kay ihunong naman dayon sila. Kay na may estudyante nga babae dito nga nilaban na sad nako. Mao ba? Oo ma, habuotan kayo siya mga gwapa pag yud. Amiga na gani kaayo mi. Maayo hinuon. Sige lang, nak. Kung muusa pag gani na silang panungog unya nimo. Ing nabaya gyud ko, ha? Aron makatilaw na sila sa kong kasaba. Sus! Daghan na ba kayog mga gara-garaon nga estudyante karon? Mo nga ikaw, kung hilabtan ka, bausad. Ayaw palupig. Ma. Dali aras panahon, no? Katugunan na itong kita. First year high school pa lang tato. Karon kay third year high school na. Mao lagi Faith. O nalipay kay ko kay nakigamiga ka gyud nako. Ang ganahan manggug mo. Kay gwapa ka. Way libog. O doon na pagi kay sense of humor ka storya. Ikaw gyud. Gwapa gyud. Pero may magani kong daog-daogon din sa school sa una. So, sa una ramang gud to kay dili pa mo kay kakibawang mga arti atong higayon na. Karon kay ni glow up na biya gyud ka. Uy, ano ka? Day! Kana ba? Si Vincent pa. Uy, sa una pag ko na-crush anak niya. Ay, gwapo kay siya, no? Mao ba? Ganahan di kang Vincent? Kanang taga-pika section? Lagi, day. Uy, sa una pag yun. Elementary days pa lang. As in, crush na gid ka na ako siya. Hinoon. Cute man sad siya niya. Ilado sad na kay usa man as campus crush din sa atong eskwelahan. Maog gani. Uy, day. Tabangi ko ni Ripi. Unsa? Unsa man sa di ka pagtabang? Lain na sad uy. Lainan man kung ako'y mag-una-una og storya ni Vincent. Di pagit may close kay tagaling section gud siya. Ay. Mato na lang sa akong bookstore, be. Magpalit ko bagong pocketbook. Um, 450 tanan, miss. Wait sa ha. Hala. Asa man akong pitaka din sa bag? Man. Hala. Nakautan ka ako. Shit. Saan mo din ako, ha? Excuse me. Pwedeng i-void lang sa akong mga napalit. Nawa magod akong pitaka. Uy, hala, miss. Napanso na rabar ako. Ano eh? Saan man din ako, ha? Kadihit lang, ha? Pangitaan sila akong paagi.
Kasi may problema. Ako lang bayad sa napalit. Pinatanan. Ha? Thank you kayo ha nga imo gid intawon kong giluwas. Unsaon nga nawa mo gid akong pitaka? Murag ikuot gid to. Okay na, oy. Actually, schoolmate naman ko ta. Kabantay man ko naman sa school. Uy, mao ba? Yes. Taga Pika section naman ko. Wala siguro ka makabantay ako. Kaya pamuhi. O paulit naman ko dayon. Di ka magsigig stress na sa school. Tingali. Sion. Ako rin si Sion. Ikaw? Honey. Migar ta, ha? Sure. Day, nakabantay lagi ko nga magsige mo og kuyog anang Sean nga tagalayong section. Tagsa na lang kay kamukuyog na ako. Day. Ikaw ha? Nagselos na baya ko ha? Wala kay time na ako. Ay, sus. Ikaw sad no, luuran kay ka. Oo, bi. Ikaw ramang gudo kong suod din hibayo. Day, si Vincent ay nagpaduong din eh. Wait sa ha, ako'y buhaton. Hi! Me? Do I know you? Nope. Pero nakaila ko ni mo. Busy kayo next Saturday? Huh? Weird. Naiba akong weird. Actually, if okay na ni mo, if okay buhaton, pwede di ka i-invite o tan-og sini? Naamay ba kong showing ron? Unya, naamay gipanghatag nga ticket sa company sa kong papa nga good for two. So, basin pwede ka? Mo ba? Ganahan ba na? Sige ba? Kana pa? Todd, what's your name? Honey. I'm Vincent. Nahibaw ko. Huh? See you. Nagpabaga na ko sa kong naong ha. Bisag uwaw kaayo aron, di ka lang gid mangluod na ako. Doy, ikulbaan ko. Kulbaan ko nga excited ko. Mag-giveaway na lang ko. Imbis ganahan gi kumutan ang atong bagong showing karon pero sige na lang. Kamo na lang akong patanawon. Tinuod man sad nga do nagigihatag nga ticket sa company nilang papa nga good for two. Kamo na gamit ato. Oh, thank you, Doy. You're welcome. Day, excuse ha. Ako sang atuon si Sean kay doon ako na siya isulti na ako good. Wow, ha? Kachar good. Ayay, murag padung naman. Padung summer naman ginang inyo, ha? Patakam lang ka. Doon naman ka kay sulti na ako. Sulti na. Mauwam ko eh. Nganong mauwaw man ka? Ayaw na lang ko kauhaw, Sean. Juan. Sulti na ba? An. Ani. Ang tinuod. Doon ako yung nagustuhan nga babae, pero maglisod ko pagsulti niya. Ikaw, gyud. Nganong maglisod man ka? Sige ka. Kung di na mo isulti, magmahay ka, gyud. Wa ka kay bao nga ang babae nga imo nagustuhan. Doon na sa day gusto nimo. Kuan, si Faith ba? Imong best friend. Unsa? Nabangi ko niya, Pi. Sa una ako nakagusto niya, kud. Mauwaw lang ko. So, bita mo. Sige na, please. Sean. Kasakit. Balibaran ko ni mo. Ha? Dili, uy. Nga no good. Sige. Imo akong gilawas one time. Tabangan ti kang Faith. Pero, dili ko makasaad ni mo ha nga maganahan gud siya ni mo. Pero, I'll try. Yes. Thank you. Thank you, An. Sakit ako eh.
Uy, si Faith man din ni. Hello? Day, Oh, ano man? Nanawag lagi ka? naay problema. Ha? Unsa man? Dili ko madayon og tan-aw ron sa sini. Nagisminorya ko good. Uy, hala mao ba? Uy, unsaon man na ron nga nainga naman to nako? Ikaw na lang tungapi. Unsa? Ako imong patungahon? Sige na, Day, please. Para dili lang siya malain ba? Charmy lang ko nagstreyabahin ako. Sige na. Faith. Ikaw ba? Huwag kayo lang yung sige hiskot ako. Kanang imong amiga. Ganina pa ka dito suot sa sinihan. Kaan man good. Bagay man good mo, uy. Gwapo ba kita kong amiga niya? Ikaw sad, gwapo. Parison kayo mong duha. Nana sa gana. Unyag maingon ko nga, ikaw ang akong gusto. Oh, Vincent. Ikaw ba? Igo ko kabuang eh. Abi kag invite ka. Kita ko na din imong Oh, grabe ha. Yung nagig ko worst nga term. Dakog ko. Oo, ang babe. Isang tinuod yun. Ganahan ko din mo, honey. Tungod kay dili ka boring ikastorya. Isa karon pang naguyog pero malingaw kong ikakuyog ka. Vincent. Day, nanguyab din mo si Vincent? Ha? Nay, nakasulti na ako nga ganahan ko si Vincent ni mo. Day, Faith. Pero sige lang. Basig dili gid mahitabo nga makagusto siya na ako. Faith! Day, paminawas ako! Unsa mo din imong gipanabi? Ha? Nga unsa? Ginagagusto kay mo? Oo! Ang tinuod mo sad. Vincent, dili mahimo. Akong amiga si Faith, ako kay siya gusto ni mo. Unya man po'y gusto niya. Anong imo mo siyang ipamugos na ko? Diya ka na. Oh, honey! Honey! Nagload kit si Faith na ako. Kapilan ako sige text niya pero wag i-reply. Honey, nak. Kanao ko na din na kay bisita. Oh? Bisita? Kinsa man ka ha? Day, sorry ha. Nahibaw kong sayop kayo ang akong gipakitang lihok ni mo. Dili angay nga tungod lang sa lalaki. Ato nang kalimtan ang atong kasuod. Oh, Faith. Thank you. Thank you. Pasaylo ako. Wa kay saoy. Sa bagoday ni mo kung dili gid makagusto si Vincent na ako. Tuod ay nabi na ko yung mga kauban. Ha? Dali mo, uy. Mawaw pagid mo. Oh. Sean? Vincent? Hi. Ay, Sean, onsi pasabot ani. Han, gisugot ako ni Faith. Mauna, nitog-an na siya sayang na feel na ko. Buotan man siya niya, gwapo pod. Basin pa mo work me. Mao ba? Wow! Happy kayo ko para ninyo. Og ako na lang sa dayang gida si Vincent day kay nakagusto man gid siya nimo. Kung nakagusto po kaniya then go. Oh, good. Faith. pwede ko mangyab di mo, honey? Oh. Yes. Gisagot na ka, Vincent. Yes! Oy, oy. Unsa good ni, ha? Ma. Oh, Anahala, sige.
Ako dili ko mo pugong kay natural man gid na. Pero ayaw gid in taon mo pag binuang sa inyong pag-eskwela, ha? Humanag din taon inyong pagtuon. Oh, oh tita. Pindot ni kay double celebration. Dungan nga ni graduate, hangtod nga nakakita og mga trabaho, ug hangtod nga naminyo si Faith ni Sean, ingon man mi ni Vincent. Until now, magsigig hapon mig-hook up kaming upat bisag naa nami mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, R. Anten. Mao kita mga galang taagi ni Honey nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang pangayo awit nga nag-ohan, nothing's gonna stop us now. Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papara. Sa inyong nagkalain-laing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining talamanon, handumanan sa kawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong